pagbuot og mo trabaho ko. Kay mo trabaho ko dili na ko ibili ni bata sa imo. Ayaw pagbuot og mo trabaho ko ba? Ay sige kuan ha, nagtuo kag nindot na imong trabaho. Usay kaya batian na ng trabaho nako. Di ganahan ka ng trabaho nimo, magsayaw-sayaw ka ng mga imnanan. Dala-dalahon pa gyud nimo ning bata, aha man na nimo ibutang dito sa icebox. Abay! Mo trabaho gani ko para natay kaunon. Unya magsige pa jud kag balibad diag unsay akong trabaho, dawata unsay trabaho kay gikaon na to nang ginabuhi ko. Kaunon? Mukhaon ko anang hugaw nga trabaho? Ikaw, malipay ka? Mupakaon sa imong pamilya anang kuan? Sayaw, anak dito nga, tagaag kwarta. At least na kwarta, at least natay gikaon, at least nga nata mabuhi ta. Ako gani, ang una-una, nindot ba? Nindot ba nagresulta? Nindot ba na? Marangal ba na? Ako'y labot og nindot bag unsa na, basta na ako'y trabaho, ayaw pagbuot na kog na ako'y trabaho, bisan pag unsay trabaho nako, ayaw pagbuot. Ayaw lagi pagbuot, pero ang atong nakapalibot, grabe nakakuan ba? Samok. Pasagdiin ang mga samok diha, kawa na sila labot nako og unsay akong trabaho, di sila mohatag og pagkaon na to, di ta mabuhi. Ay sus, kung gamito ni mo yung utok, mag-apply kag trabaho, daghan mo kay ka-apply yung trabaho diha, diha sa palengke. Bisan asa diha sa atong lungsod, daghan kag pwede ka-applyan diha. Na wanted ka ka. Ayaw lagi pagbuot nako kay ngano. Ang ganahan ako anak kong trabaho, isa ka sayaw nako, isa ka kimbot dayon. Di ka ganahan na ng 1.5 dahil ihatag sa imo ha. Hey! Kaysa magsige kag pangurnal diha, pila ang adlaw nimo? 300 ra, 300. Mao gani, bisan paglisod ang trabaho basta kay marangal, ayo na sige kembot-kembot diha sa Ay lagi pagbuot kay dili ikaw ang naghago, dili ikaw ang makapoy. Ako'y nang ginabuhi. Mao na ug unsay trabaho nako dawata. Ayo sige reklamo. wala ko kabalo ba? Nara ko diri sa balay, ikaw naka dito ni duty. Ang bata o tunog kayo. Unsa man na gina? Alang-alang ibilin ako nimo. Ako man gyud ning dadon, basag bisag asa ko. Dadon ko ning bata. Sila ron-ron o looy kayo ginakuan sa eskwelahan. Kay naka-eskwela lang daw tungod sa ginikanan nga night dancer sa unsa ni mga ilimnanan. Magbuot sila. Ngano man nihatag sila panggastuan ng mga bata? Mutunol sila kwarta para di na ako mo trabaho? Ang yun nako di mo tabangin na lang ko sa bukid. Tabangin na lang ko padaghanon na tong mga kamatis na to. Ang mga atsal, tabangi ko harvest sa mga sili kay di na maihap ang bunga. Unsaon man na oy kakapoy anang pabukid ta oy nya man bulat tag init nya pila ra man tong ay lagi sige kuan kay mo'y ganahan ako nga trabaho kay isa ka kimbot lang nimo dagko na ginatag sa imuha. Kay trabaho nako pag-inom na lang pagpuyo na lang. Nagsige naman mo kaaway. Pa, nami bayro nun ba? 800 para sa PE. Oh, tanaway mo nga nako. Ron-ron wa ko koy mahimo. Kay ang harvest sa bukid sunod semana pa mahalin. Di na bitaw kasaw nang di sa kamo eskwela undang sa. Pa, suportae ko ba? Oh, nawa. Nangayo imong anak, nakay kahatag. Mao nang ako, kinahanglan ko mo kimbot para na ako'y 1.5. Ug di ko mo kimbot, maka-eskwela na imong anak. Di ba dili? Ma, unsay kimbot? Asa di kagikan ang mga kwarta nimo? Ay katingala ana. Mao na yung trabaho kada gabi diya sa idnanan. Ki-ay 500, 500 mo nang 1.5. Ah, ma, alam ko tagay ng kwarta nimo kay di ko ganahan. Nganong di makamudawat? Ako man ang hinaguan. Hinaguan o atong pamilya imong gipakulawan? Nak, balag magkalisod-lisod ta sa imong pag-eskwela. Basta kay makahuman ka, tinarong ang suporta. Riya na imong mama nga kembot ang pangita.